salamat. Nauli na gyud ko gikan sa eskwelahan. Nag-atas akong libro gida, oy. Napaybag na ko. Amo uli na ko, be. Unya, pahibawon ako sa papa na gitagaan bidagan libro niya. Ang uban na sa akong bag. Kaatal lagi sa akong bag lagi. Ayaw, tuunan na ko, be. Pa? Pa, nauli na ko pa. Bliss ko pa, be. Pa? Pa? Pa, asa ka pa? Pa? Hala, wala man si Papa diri sa balay. Asa ka si Papa, no? Wala ba ka may kibiyaan ni Papa? Layas! Magbuwag na ta! Gikapoy na ko nimo! Anay mo style! Dugay ka mo uli! Di na ko nimo! Wa na kay lami! Mangita kong lami! Hala, nag-away na pag sila. Sige naman lang ni sila kawayan. Nga naman gid ni sila. Bago pa gani pagulid ako. Wala na si Papa. Asa ka haron si Papa? Ay, pangitaon ako si Papa, B. Kutob sa akong makaya. Wala man si Papa sa balay. Asa ka to siya ron? Hala, basin gibiyaan naming Papa ba? Ay, may bahay pa. Asa ka tulon si Papa? Gutom pagid kayo ko. Hala, basin gibiyaan may atong Papa ba? Asa ka tulon siya? Ay, akong pangitaon, bi. Akong subayan, asa ning dalana para maapsan ako. Gibiyaan na siguro meron mo. Maupugan ni pagabot na ako sa balay. Wala na siya dito. Magdali ko, bi, kay basin naa siya sa unahan para maapsan ako siya. Pa! Asa ka hato si Papa? Pangitaon ako diri, bi, kay basin ni Agi to diri. Pa! Pa! Saman ka pa! Ay ko biyay pa! Hala na, Papay! Pa! Ay ko biyay pa! May biyay pa! Papa! Agay! Uy pa! Malibang rade ka pa! Uy pa! Malibang rade ka pa! Agay! Ay,